Matod sa pag-asa, ang low pressure area nga nasigpatan ganinang alas 4 sa kadlawon sa 140 kilometers northeast sa Giwan, Eastern Samar, magpadayong magdala og pang-ulan sa nasud karong Holy Monday. Sigo ni weather forecaster June Gala nga ang LPA posibleng maglandfall sa Eastern Visayas ug maasa landfall niini posibleng mokatap kini apan kung dili mogawas na kini sa nasod sa may West Philippine Sea karong Good Friday. Dugang ni Galang hinay ang lihok sa LPA tungod sa presensya sa high pressure area sa Luzon ug maoy nagpugong sa LPA nga mogawas sa nasod. Dinhi sa dakbayan ug lalawigan sa Sugbo ug ubang bahin sa Central Visayas makasinati ug madag-umon nga kalangitan. Alang sa dugang detalye ania si Engineer Oscar Tabada gikan sa Pag-asa Mactan. Ang dakbayan ug lalawigan sa Sugbo, ingon man ubang bahin sa Central Visayas. Magpadayon kita pag sinati og madag-umon nga kalangitan ug duna usab kitay kusog-kusog nga hangin gikan sa amihanang silangan ngadto nas pagkaamihan ng kasadpan. Ug kini inubanan usab og mahinay ngadtos kusog-kusog nga pangulan ngadtos kusog na kayong ulan karong adlaw hangtod na kini sa Miyerkules. Hinuon dulang sa bitay mapanganulon nga tus madag-umon nga kalangitan inubanan usab og mahinay nga pangulan gikan kini sa Huwebes ngadto na sa Domingo. Kusog-kusog nga hangin gikan sa amin ang sinangan ngadto sa pag-amin kasadpan ng Muros ug ang dagat sa baybayunan ini may pagkabaluron. Atong ipaymangnuan atong mga kaigsuonan sa pag-alerto sa mga posibleng mga pag-plus-plus kung paglulop sa mga mubo nga lugar ingon man sa mga pagdahili sa yuta diha sa atong kabukiran. Ato sang gipahimnuan atong makaigsunan nga mo travel o mo biyahe karon kay bakasyon man labi na sa pagsakay o sakyan ng panagatan nga kinahanglan jud nga magbamatngon o magbantay tungod kay dula kitay baluron nga kadagatan labaw na dito sa kalauran. Ikan ni Buatas Pag-asa, Oscar Tabada.